Kung tulumanon nga nag-uluhan, kini ang akong suliran. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Minda, Minyo ug may mga anak. Pero may kaugalingon ng mga pamilya. Maong ako na lang usa ang nag-abang sa akong gipuy-an. Tagua lang ang akong address sa Lower Mohon, Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong diabangan nga pay na akong ginegosyo. Aron ninyong hisabtan, sugdo na ako sa dihang nagsabot pa mi sa tag-iya sa bay. Ingon niini ang mga panghitabo. Wow! Nindot man din ni nga bay? Pila ganito'y abang sa monthly ani? 15K. Ay, pero ang problema, ako rang usa. Wa man ko'y mga anak nga kauban, kay naa naman sila tagsa-tagsa ka mga pamilya. Daghan man ni kwarto. Pwede raman sad nimo paabangan kada kwarto. Ikaw ra gyud bahala. Ay, mao ba, ma'am? O sige, ma'am. So, okay na tani ha. Magpinirmahay na ta og kontrata ha. O sige. So, mao na to. 3,000 ang buwan sa kwarto o niya 100 ang tubig per head. O, sir. Sige. Mukuha mi og duha ka kwarto dinhi. Kami sa akong anak. Sige, salamat, sir. Basta kay monitoran lang yun ang ilang abang ma. O, dong. Unya, unsa man ang bayad sa kuryente ana? Aw, naramay kaugaling mga submitter kay ipaabangan man day kuno ni tag-iya ang mga kwarto sa una. Unya ang tubig kay tag 100 per head sa akong pangayo. Naglista sad ko sa mga nangabang dinhi. Umayo na ma kung mauna. Unya, kano sa man man gusto kabuhan ang una nag-abang diha? Kaya ma'am, pangyo asak ko be. Atak-tak magyud ko sa kong trabaho eh. Yawan ako'y kita. Ang nabili na kong kwarta ma'am kay ako nang ipalit og kining pagkaon namo. Mao ba? O ma'am. Bisag karon lang gud ma'am. Ay, sige, ilista ko lang na ha. Basta kung makakwarta na ka, bayra lang ko dayon. Oo ma'am. Salamat kay ma'am. Ma, naunsa naman ang pila namang kabuan nga way naghatag sa bayad sa abang nagpuyo diha. Malagi na, ay, sige ra maghangyo. Di na pwede ma, oy. Paringla na. Ug pugsa nga mobayad gyud. Kay kung dili ka na mobayad, mapugos sa nagpapahawa nila. Dili mi ninyo mapugos eh. Ha? Ngano? Doon na dito kontrata? Oh. Huwag ka magkatingog tungod kay nahibaw ka nga wa tay gipirmahan. Maong paabot mo kanus ami mamahawa din eh. Monay dako kay na kong sayo, nga nagpaabang ko sa mga kwarto, pero wa ko'y kibuhat ka kontrata, aron unta pa pirmahan nila. Mahadlok sad kong mamugos kay ako rang usa, o wa ko'y dag-anan, ilabi na nga mga lalaki ang nag-abang sa mga kwarto. Morning misuway kog hangyo sa akong usa ka anak, nga paarion sa akong gipuy-an. Unya, Ha? Nagpalaban pagiday kasi mong anak? sir, tuman lang unta ta sa atong sabot, sir ba, para wa na'y samok, sir. Sir, nakiksabot og tarong nga akong inahan. Ug yatagan pa yun mo og lugway nga pila ka buwan. Basta kay dili mo makapapahawa na mo din eh. Saon man nato ani dong, eh. Tung kaabon ta lang ilang mga kwarto ma, basta manglakaw na sila. Yun ang gilabtan ninyo ang among mga butang? Kay mga pagkakibog naong. Kamu na kayo mo na atraso na mo. Kamu ba isog? Ikihat ka mo trespassing. Time para good. Nganong kami na may imo ikiha, ha? Ikaw may bayad-bayad? Unsa naman ni ako ibayad sa tagian ning bay kung kamo nga nag-abang sa kwarto dili mo mobayad? Huh, sa ato pa? Dili ni inyong bay? Ug nahibaw ba ang tag-iyan ining baya nga inyo nang ginegosyo? Mao
O ba? Nagpaabang na di ay ka? Oo, ma'am. Sige. Ako'y mo papahawa, anak. Pero sabot ng daan, ha? Na ako'y porsyento sa mga abang per month. Unsa? Unya ang akong abang nimo? Mao gihapon. Kay ginegosyo man na nimo. Pero, ma'am, Kay kung dili ka mo sugot, ako mao'y mukiha nimo. Wa sa atong kontrata nga gihatagan ka og pagtugot nga negosyohon nimo ang mga kwarto dinhi. pero nagsabot naman tangdaan, ma'am, nga pwede na ko magpaabang og lain, di ba? Oo. Pero nausab ang akong hunahuna. Alkansi man kaayo ko. Tuman ang tasasabot ha. Para dili ako'y mo kontra nimo kay kun buot huna-hunaon, wa kay ikasukol kun ikihati ka. Unsa? May pagbahawa na lang kadiyama. Asa masag kumubalhin in taon dong, uy. Dako kay gasto kumubalhin na sa. Ayo! Minda! Anong ni Maayo! aman iyas bay? Pahawa na dinhi. Ha? Ma'am, tilin taon ningon anak kadali mangitag kabalhinan, uy. Wa ko'y labot. Sige na, pahawa na. Okay, hatagan ti kag usa ka semana ha. Kinahanglan nga hawa na ni dinhi. Unsa? Usa ka semana? Naghatag ni Hinon og dakong kasamok ning akong pagpaabang sa mga kwarto sa bay nga akong giabangan. Ilabi na nga way klaro kasabot ang tag-iya sa bay, ingon man ang akong gipaabang. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, sa pagsabot pa lang namo sa tag-iya sa bay nga akong giabangan, siya mismo maoy miingon nga pwede na akong paabangan ang mga kwarto. O miingon pa siya nga ako ray bahala. Pero karon, iya kong giingnan nga mangayo siyag share sa akong kita sa pagpaabang. Pero maora gihapon ang akong bayad sa pag-abang sa iyang bay. Angay ba gyud ay kong mohatag niya og share ana nga nakabayad naman ko sa abang sa bay? Ikaduhang pangutana, dili mo pahawa ang nag-abang sa duha ka kwarto ug wa na sad ni siya bayad-bayad. Maong napugos ang akong anak og lungkab sa kwarto ug paggawa sa mga butang. Ug gihadlok mi nga ikiha mi og trespassing. Pwede pa gud di ay na nga nag-abang raman sila? Ikatulong pangutana, klaro ang sabot namo sa takiya nga miuyon siya nga mag-abang ko sa mga kwarto. Pero, wa na niya ibutang sa kontrata. Karon, kung dili ko nung kumuhatag og share, iya kong ikiha. Kay wa ko no sa kontrata nga nihatag siya sa pagtugot. Nabagyo day kaso sa mga ingon ana? Ikaw pa katapusan. Nakadungog ko nga naay gitawag nga grace period kung magpapahawa ka sa nag-abang. Og 3 months ang akong nahibaw-an nga ihatag nga tagal ana. Tinuod ba na? Pwede ba na akong irason sa tag-iya para mahatagan ko niyag taas-taas pa nga panahon para makapangita o kabalhinan? Palihog, tabang ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Minda. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, emotional nga mga pangutanag, mga problema, mga nabuagan, napasakitan, gibiyaan, nasawi, na-hurt. Sagdi lang, ana man na ang gugma, risgo man ni usahay, move on lang gud ta. No, na pa may daghan din ha, may magmahutdan ang isdag, ang tubig ug isda na, ayaw lang yun kawa og kanang hope, no? Sagdi lang, ana ra gyud na, may pag-ipadana ninyo inyong suwat be, atong pagahisgutan, tubagon nato, malingaw pa ta, no? Ato na lang ikatawa atong mga problema, no? So, pwede ninyo ipadana inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain yun na ha, klase-klase, syaro pa mo. Wag yun mo'y rason nga nun di na ninyo mapadang inyuhang suwat.
Ay mo ka uwaw, ay mo ka ikog, di mo mahadlok. Kibaw ka, na-appreciate yun na nako kaning ato ang programa tungod kay genuine kaayo ang mga suwat ug suliran nga gipada. Di gyud tiaw guys, daghan kaming madawat nga suwat unya. Kanang real life gyud ba and makalipay baya nga maka-realize ka nga kitang tanan naagyo problema. Dili ta exempted sa problema ba? Naagyod, no? So dili ra gyud ta maguol, no? Ug pag-ayo, of course, no, makaguol bigay na problema, pero remember lang yun, have a glimmer of hope, no? Dasig lang, salig lang, no? Nga just as any dark night, moabot ra gyud ang buntag. Dadating din ang umaga basta tayo'y magkasama. Unsa ba? Muna ha, padayo din yung mga suwat. Kuyog ta permi. Pila ka tuig na ta nagkuyog aning ato ang programa. No? Maskig asa man mo, naamang gani uban nga, maskig nanas laing nasod, adtos YouTube, anis ato ang DYHP, nga RMN Cebu nga Facebook account, maminaw, no? So, kay, dili gyud, lahi gyud ka nang naanda na nato ni, ato ang programa, ha? So, si Minda, mo'y ato ang letter sender, gikan sa Lower Mohon, Talisay. No, Mayor Samsam Gulyas, Congresswoman Rhea Gulyas, kumusta mong tanan din ha? And, ato ang letter sender, ning ingon nga, ang iyahang problema, naman siya balay abangan nga gipanegosyo di ay, di ba? So, iyahang dakong sayop, kay nagpaabang pero wa lagi siya'y kontrata. Sus, wating ini na absent ngayon is Ma'am Minda pagstorya na to anang isuwat gud sa papel, di lagi pwede. So anyway, mao ni iyahang problema. Una pangutana, sa pagsabot palang kono nila sa tagiya sa balay nga iyahang giabangan, siya mismo maoy niingon nga pwede niyang paabangan pod ang mga kwarto. Lesor, unya sable iyang ipasablis. Unya, niingon pod kuno siya nga siya ray bahala. Pero karon kuno, gina na siya nga mangayog share sa iyang kita sa pagpaabang, pero maura gihapon ang iyang bayad sa abang sa balay. Angay bagyo di ay kunong muhatag siya og share na nakabayad man siya sa abang sa balay. Tumi dapat dili. Kay ang inyong kontrata inyo. Sa pagpatugo imong kontrata, pagpasablis imo pod sa mga sablis nimo. So, murag siguro kay nakakita siya nga og kanang avenue nga makakwarta kana ganing usual batasan sa tao kana gay mag-greedy sa last part, no, mahakog sa last part, murag mauni si ma'am. Mauni ang kaning tag-iya sa balay, no, pero di gid unta makiangayon kay mo naman inyong sabot nga ginan man kay bahala, so dapat unta wa. Ikaduhang pangutana, dili mo pahawa ang nag-abang sa duha ka kwarto ug wala sad ni bayad-bayad. Maong napugos ang iyahang anak og lungkab sa kwarto pagpagawas sa butang o gihadlok mi nga ikiha sila kunog trespassing. Pwede ba gud na nga nag-abang raman sila, dili gyud pod pwede kay naaman na katungod man na nimo pod nga mo lungkab kay para mapaabangan na pod nimo glain. In the contract of lease, basta maabot na anak, dugay na kayong panahon, nga pwede gina nimo ma-open, pero I suggest kung ipa-open na nimo, dapat na itanod, na i-witness, unya ma-inventaryo ninyo og tarong og sakto. Pero na proseso na guys ha, kung saan ninyo pagbaligya ng mga butang ha, dili na anak kasayon-sayon lang pod ha, nga mo imong gamiton para bayad sa utang unless naa nakabutang sa inyong kontrata. Munang ningon jud ko nga dapat gyud at all times, labi na ni mga abang-abang, dapat naagid nay dokumento, di pwede wala. Ikatulong pangutana, klaro ang sabot namo sa tag-iya nga niuyon siya nga magpaabang ko sa kwarto pero wa niya giibutang sa kontrata. Karon kung dili kuno ko muhatag og share, iya kung ikiha kay wala kuno sa kontrata. Iyang pagtugot na abadi ay kaso sa mga ingon ana. Ikiha siguro for sum of money or collection kay murag makalusot siya, pero akong suggestion ani ba, paghusay na lang mo be kay kanang nya i-put into writing ang inyuhang kasabutan kay gamay kay siyang butang para lang maghinulgaay mo nga may mag-agi bangka nagkita ka, so maybe kana nga kanang okay kanang pwede bag paubsan nimo ako ang abang unya ang share ani hatagan ti ka no sa mga ana or unsa inyuhang sabot unya iput into writing na nga ikaw sad mga bangta no Minda na absent lagi jud ka ningon jud ko nga dapat naagud tay kontrata kay sabton gud nato kay di gud ta maka sure manggod usay may lang sugod unya mag-ready last part basta nanay kwartang makita magkirap-kirap namang mata magdalar-dalar na magpanan-aw so lisod gyud.
pasaway dokumento, no? Kay usahay, if it's not in writing, it did not happen. 'Di ba? Remember, if it's not in Instagram, if it's not in Facebook, it did not happen. Ana ra po ng legal class. O wa na pirmahan, wa gisuwat, posibleng malimod, it did not happen. Ikaupat, ug katapusang pangutanan, nakadungog kuno siya na ay gitawag nga grace period kung magpapahawa sa nag-abang. That is correct. Og 3 months ang akong nahibaw-an nga hatag nga tagal ana. Tinuod ba? Pwede ba na akong irason sa tag-iya para mahatagan ko niya og taas-taas nga panahon para makapapangita og kabalhinan. That is correct. Dili pud kaniya basta-basta. Kay sabi may kontrata no. So, dili pod kang kanang grace period depende na no sa inyong kasabutan yun pod. Actually about a month will be ideal or fair or safe for the both parties, not 3 months. Pero kung mahangyo ni mo muna kung hangyuan na lagtarong para makabalhin ka, no, ako di gud madanga magsinuwatay na lang mo, magpinirmahay na lang mo, then hahawa na lang. Ang yuan na lang siya nga gaikog saktong panahon ug oras para makabalhin ko. Okay? But again, going back, gentle reminder ginatong tanan guys nga, please lang, next time, put into writing everything. Because if it is not in writing, posibleng it did not happen. Mga sukintig paminaw, hinaot unta ka ng minakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Handumanan sa kaaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Joe. Sam ka? Di ka gusto magsuri sa kong amigo? Ha? Siya may nagunaw na, bi. Bisa na! Ha? Magsuri ka, dili! Sorry. Wala ba? Papo tumang kag-ingnon nga mabunog hinong kag mayo. Badyo. Daga na, estudyante nga nananaw na to. Tala, mamahawa na din yan. Tara. Ginoo ko in tao ni mo, Joe, oy. Kanusa pa man ka mag-usab? Ako lang gilabanan ng akong amigo, ma. Oyaw sa nahitabo karon. Ako na hinoon nagipatawag sa iyong maestro. Ay, gatoy. Ay, sa'yo na kayo kang musulti, ana. Nagtuo kang ganahan sa kong muadto, ha? Nagpagkauwaw ka lang yun na ako, da. Gipatawag na sa nimong mama sa atong teacher. Nakasa na pod ka? Oy, Hey, ambot lang nimo, Joe. Karin, sugtan lang gugod. Tanaw nimo. Kisabay ka na mo sugot ko iyon anak na lang yung permi. Sige kag pangita gubot. Mag-usab na lagi ko. Basta sugton lang ko nimo. Sure ka? Lagi, promise na ko nimo. Ha? Iyob na mong Karin? Oo, Unya, tinuod mo ka nga mag-usab na ka. oo, maglik ka na kong gubot. Pero alam mo kabalaka. Naaragapon ko pero para nimo. Duda, sa mo paminawan ba eh? Iyo, parang kag nabayot. Gom, di ka. Babe, hapinat na mo graduate. Asahan ka mo eskwela college. Murag adtor ako sa syudad, babe. Ikaw? Tinira ko sa probinsya, babe, ay. Mahal ka yung tuition dito sa syudad. Aw. Unya, ato naman sa kumustay sa syudad. Okay ra nimo. Okay ra. Bisag asa pa ka, at tuunta ka. Congrats, guys! Congrats, babe! Congrats, babes. Abi ni Bodong,
Nalipay kay kus imong gipakitang kausaban. Sukad nga nagkauyab mo ni Karen. Mamaya kong gisaan niya, ma. Basta iyan ang kusugton. Mag-usap na gyud ko. Ay, maayo untag magpadayo na nadong. Babe, ato na ko sa syudad ugma. Mapas na ko ni ate dito. Mao ba? Sige, amping dito, babe, ha? Ikaw rang usa ang mo biyahe dito? Dili, uy. Naa akong best friend. Kisa si Faye? Dili, si Henry. O ang lalaki ni mo nga best friend? Kumusta naman ka diya, babe? Okay na kayo, babe. Nalipay ko kay classmate din ako si Henry. Sa ato pa, magsige na mag-uban-uban na ng imong best friend? Babe, di ba na naman ka nga dili ka magsigi pangiki ni Henry? Wala kikiangay si Lusan. Lalaki mo gyapon na siya. Wa pa man mo magkailan na good. Basta kung makailan na kaniya, sure ko nga ganahan kaniya. Og dili na ka mangiki. Sige, good. Today, kanus amang ko mo, ana sa imong ipuyan? Maayo kay ganhiguri mo si Karen dong. Te, di masagod pwede nga siya mo ipagtuon ako dito sa probinsya. Maog yun. In fairness ha, nakauyon ko ning imong uyab ka rin. Salamat, te. Pasensya na ka ha. Dugay na lang hinuon kang nauli sa inyo. Saon nga di man mo sugod si ate ko, nga nilang ka matuog sa bahay. Okay ra, babe. Nakasabot ra yun ko. Bahala gun sa kahago. Okay ra, basta makakita lang ko nimo. Salamat, babe. Ginoo ko! Dong! Ano sa mo? Babe, bye na, babe. Ato sa ako sa mama. Kung sino ito, ma? Unsaon, kalit pa lang ning katumbas papa ni mo. Sa? Dali, ato sa dado sa ospital. Unsa? Na-stroke imong papa? Oo. Wag ko kibaw kung nasa kong mangitag kwarta ni. Dako kigbiranan sa ospital. Kuan, mosuway kog pangayo og tabang ni ate ha. Basin og matabangan ka. Te, niyagyo ko kay gusto na ko nga personal kong magpasalamat ni mo, te. Salamat kay sa mong pagtabang sa berononon sa kong papa sa ospital. Way problema dong uy. Importante ka sa kong manghod. Maong dili sa ko pwede nga maghinanaw lang. Basta kung unsa may mong kinahanglan, sultihi lang ko ninyo, ha? Thank you, te. Babe, kansa ka man ni sabay? Babe, murag di pag ko makanha. Ako manggoy nagatima ni Papa God. Unya, imong pag-eskwela? Mao lagi na. Murag maundang gyud ko ani. Sus, kawa og day ayo. Babe. Pilakadlaw na nga. Way paramdam sa karin ako. Nalain kasi na ako. Wa man siya magunaw na sa kong sitwasyon. May man siya kay hayahay ra kayo sa kinabuhi. Pirmi pa niyang kauban ang iyang best friend na si Henry. Ganong bugat magkay nga kong buot atong tawana. Nagatuog rin taon sa Papa. Oh. Bay? Bay, tanawag kin sa'yo kung nasakpan. Ha? Kinsa man? Unsa ba? Ayoko na nag-iatubang na ako. Karen? Ngano na, bay? Nakita na ko nga sweet kay sila. Sa iyang kauban nga, iyang boy best friend, kunumay. Unsa? Ang binabi, ako'y makiksulti ni Joe. Karen, unsa man eh? Nagbinuang ka na ako? Joe, sorry. Pero nabuhat lang din ako kay wa na kay time na ako. O gusto pa, sa atong relasyon, ikaw man ang lalaki pero murag daghan kay problema sa kinabuhi. Dili ko ma-enjoy nga kauban ka. Gimahal bagyo ko nimo, Karen. Mahal man gyud ka, Joe. Pero mas malipayon ko uban ni Henry.
Tungod sa kawadon, gibiyaan ko ni Karen. Ug mao to'y nagsilbi nga hagits kong kinabuhi. Naningkamot ko og maayo para sa akong mga ginikanan ug sa akong kaugalingon. Karon, wa pa nako maabot ang akong gusto nga maabot. Pero padayon ko sa pagpaningkamot sa kinabuhi. Dinhilang kutob ug daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power, Armen. Mo ka naman kahigalang kaagi ni Joe nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regulahan. One last cry. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Tere, 50 anyos, minyo og way anak, pero buwag na mi sa akong bana. Taguwa lang ang akong address sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga napalit nga butang sa akong nauyab nga dili na nako makuha og balik. Aron niya hisabtan, sugdon ko sa dihang bag-o pa lang mi nga nagkauyab. Ingon ini ang mga panghitabo. Sige na, Tere. Sugtan ako. Mura ba mga bata ini? Nga napaigot pa man kagbayo. Martin, ay bawbaya ka nga minyo ko. O, lagi. Pero duga naman mong buwag, di ba? Inuon. Sige, good. Unsa nang gisigihan ni mong tanaw sa imong cellphone, gang? Motor gang, nindot kay gang mo. Suyaan ako eh. Ganahan ka, anak. Ganahan kayo. Pero saan man nga, dili man kaya sa kong sweldo. Basta lagi makamotor ko gingon ini ay. Ako na ang pinakamalipayon nga tao sa tibok kalibutan. Kung mauna, kuhaan ta kag motor. Ha? Sure Ingon ka? ana, ingon ana motora. Og, anak gyud ipanghani mo. Salamat gang. Mao ba? Gikuhaan ni mong motor, unya nakapangaan pa yun niya. Oo. Unyag magbuwag mo. Grabe sad kay kada. Daghan ako og gipanghatag niya. Nakita niya kung unsa nako siya kapinangka. Mao nga dili na gyud may magbuwag oy. Og naaga ni ko'y laing giplano nga paliton para niya. Unsa? Unsa man? Kundo? Palitan ko ni mo kundo? Oo. Ganahan ko nga naa kay kaugalingon nga kondo, gang. Ako, naa naman. Nanakoy bay. Pero gusto sad nako nga naa kay matawag nga imo gyud. Kay anak gyapon nako ipangani mo. Pagkasurtiha gyud ako nimo gang oy. Salamat kasi yung pagpangga nako gang. Unsa man ako sa pagbayad nimo ini oy. Dako na ba nako utang nimo gang oy. Sa bayad gud taon. Hatag na nako nimo ang tanan, gang. Wa kay utang nako. Uy, ganun niya may buhak sa akong lamisa. Hello, uy, gikan ni Martin. Napaisuwat, ako masahon. Dearest Tere, flowers for you. Nahibaw ko nga kuwang rani nga butang kumpara sa imong mga nahatag nako. Labi na sa motor o kondo, nga wa ko'y tampo bisag piso. Salamat kit kaayo. Maikog na kaiko, pero nahibaw ko nga ingon ani na lang gyud ka mo pangga. Swerte sad kaayo ko nimo, Marte. Babay ritong tanan sa imong buotang uyab, Tere. Ha? Nga naman. Nakit-an ako, day. Nailaing kuyog sa Martin. Ug mabdos ang babay. Unsa?
Hayop ka? Nakahimo pa kag binuang nako. Iuli ang tanang gihatag nako nimo ha. Oh, masig nalimot ka. Nga nakapanganak ko ang motor o kondo. Maong dito nimo makuha og balik. Martin! Gusto gyud na akong kuhaon o bawion ang ako mga gipanghatag ni Martin. Wa gyud siya tampo bisag piso sa motor ug sa kondo nga akong gipalit. Dili ko gusto nga moabot sa punto nga magkinihiay mi kay mauwaw ko kung mahibaw-an ang sa mga tao kay nahibaw nga sayop gyud nako nga gipangana ko ang tanan ngadto ni Martin. Mao nangayo kong tambag sa akong ex-husband nga abogado. Unya, Mao ba? Motor kondo? mao na, Nerson. Tabangi lang ko, be. Ay, pasensya na ka, Tre. Pero dili ko makatabang ni mo, ana. Nanapod ko'y kaipon karon. Basin nunyag, lainon sa pagsabot ba ko na. Mutabang pa ko ni mo. Nerson. Oh, kung mauna, kuhaon na lang nato og diretso ang motor, ay. Asa man siya nagpuyo ron? Sa kondo siguro? Unya, unsa man? Nakay duplicate nga yawi sa motor? Oh, na. Manugo tag mo kuha sa motor, day. Hatagi kog unsay plate number, be. Dong, salamat kaayo, Dong, ha. O siya pa yan, te. Alas ako. Unya, unsa na may plano ni mo ron? Kung dili siya makabayad nako, dili ni nako iuli niya. Oh, daan pa gyud lagi ko. Muarig gyud. Musod sa kuswarto ni mo, ha. Maminaw ra ko. Asa akong motor? Iuli sa ang akong kwarta nga gipalit sa motor ug sa kondo. Dili mo ihatag? Noon sa Martin! Ayaw kong maglisod kong ginawa! Wa kay katungod maningil. Kay wa ko'y utang nimo. Pero ako, mo'y na'y katungod nga mukha sa motor. Kaya nakapanganto na ako. Pangawat ng imo, ha? Bisa ko sa patawag ni mo, anak! Basta kay dili na ako iuli ang motor kung dili ka makabayad na ako! Mo ba? O sige, ipapulis ti ka. Ikihati ka. Apel na ang tao nga imo gisugo sa pagpakawat sa kong motor. Nagtuo kag wa ko'y ebidensya? Na ay CCTV sa grahian sa kondo. Unsa? Nabali na hinuon ang sitwasyon karon. Ako naman hinuon mao'y kawatan nga ako may nagbayad sa motor o sa kondo. Bisag ako unta mo'y angay nga mukiha niya, pero nanganti siya nga dadaan ko niya og pulis og ikiha pagyud ko niya. Ingon man, ang akong gisugo nga mao'y nikuha sa motor. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Tungod sa akong pagkadesperada, niuyon ko sa suggestion sa akong amiga nga ipakuha ang motor nga dili mananghid ni Martin. Og nanugo ra may kinsay mukuha. Pagkangaan nga ako mo'y nagsugo niya, mahimo ba siyang apilon pagkiha? Maamong ba siya? Ikaduhang pangutana. Buwag na may sa akong bana, pero dili pa mi annulled. Bana paghihapon ako siya sa papel. Sports na kaayo ming duha. Pwede ba nako siyang mapugos nga mo'y mahimong abogado para nako? Og dili ba ka ko mabali sa abogado ni Martin nga nag-uyab-uyab ko bisag minyo ko? Ikatulong pangutana. Sa kalagot ni Martin nga nakuha nako ang motor og dili nako iuli niya, gituok og gitamparos pa ko niya. Og witness ni Ana ang akong amiga. Kung naay mo barog nga abogado nako, dako ba ka na nga kaso para niya ang iyang pagtuok o pagtaparos na ako? Na ako'y ebidensya kay nagpicture ko sa akong bunog. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Na siya letter na ko sa dihang naghatag siya og buwak og nagpamatuod dito sa letter nga wa siya gasto bisag piso sa motor ug sa kondo. Naabay chance nga mabawi ni nako. Pwede ba tong gamiton para pagmatuod nga ako gyud tong kwarta ang gipalit adto? Palihog, tabangi ug tambagi ko.
kini ang akong suliran, Tere. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og akong voice. Today akong tingog ang inyong mapaminaw kay ako usa ka abogada. Syempre mga problema kabahin sa punto legal ang ato ang pagahisgutan karong adlaw. But kung mga medical nga mga pangutana naa si Dr. Rene Obra nga muy mutubag anang mga medical nga mga suliran. Pwede gyud ninyo ipadagay sang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Guys, lain-lain gyud og klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Wa gyoy rason nganong di ninyo ipada ang inyong suwat, gawas lang kung maikog mo. Nganong maikog gud in town mo, no? Kanang pagpada na tug suwat, that's therapeutic. Kanang pagsuwat lang nato daan sa mga panghitabo ug mga pangutana, makapawa na nausahay paka-unload na sama ra gyud na sa nagpahungaw ka sa imong higala. Kami lang ang inyong higala sa kahanginan. We are your friends on air, guys, no? So di gyud ta mauwaw. Plus, ngano nagtuo kang ikaw ray na ay problema? Huy, ang kaning atong mga sukintig paminaw nga nagsigig paminaw sa ato ang drama, hasta kaming magtatambag og ang mga artista, no? Sa RMN Production Center, puros ta na ay mga giagian. Pero naglain-lain lang tag pamaagi kung unsaon nato pagdeal ang atong problema. Na ay uban nga magsigig hilak, pahiyom, pahipi, nalusyang na, nagusla na, di namnudlay, dim ligo, dim kaon. La, na kay problema, bati pagyud kag na, unsaon huy bangon din ha, kaligo didto. Pagwapa in town, tanaw sa amin, nalupyak na ka. No, nang huyang na imong naong din ha, unsaon na lang. Naapoy uban nga, smile, pagwapa, patsadag sa nina, rampa, kiver. Ini kunig balay, hinumdum na pus problema, pero lingaw-lingaw lang yun or kibaw mo da silang problema na uban dasig pag-ampo, no? Lain-laing pagdeal. Na uban, of course, ning pada silang suwat suliran diri nato sama sa ato ang letter sender. But before that, guys, magpasalamat mi sa tanan mga nag-like ug nag-follow sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Yes, 1 million followers, guys, no? 1-0 ato ang followers. But pasabot ana usa ka milyon ka pinagyud ang nagsalig nato sa ato ang stasyon to be the source of information, no? Pinaagi sa ato ang mga radio and news program ug knowledge, information and entertainment pinaagi sa ato ang mga programa sama aning kini ang Akong Suliran. So salamat kaayo sa inyuhang padayon nga pagsalig. Mika K. Rojo, no? Hello to you, my dear. No, nagpag-greet ba dito si Madam Mika. Kisa niyang ipag-greet, Good afternoon, Attorney Elaine. Please ko shout out nilang Liling, Lydia, Alicabo, Sasan, Mary Ann ug Alna de Gracia Goles sa Purok, Yoso, Tuyan, Naga City. Miss you, Attorney. God bless. Na-meet man din ako sa Ma'am Mika K, no? Kaining hapit man diri station, nagpicture me. Ana sa siya nga, congratulations. Walay makatupong sa inyong drama sa RMN. The best gyud. Thank you, Ma'am Mika K, sa inyong padayon nga pagpaminaw. Also to Barangay Captain Edgar Kamota sa Barangay Tungkil. Kay sige jud kunog paminaw pud nato ingon sa Mika K. We love you. I love you, Mika K. Thank you kayis nga tanan for always listening and for your messages. Letter sender nato, guys, karong adlaw kay si Tere. Si Tere di nato ipada og i-mention kung taga-asa siya, 50 years old. Minyo walay anak pero buwag sila sa ilahang bana. Di na to isulti taga-asa siya, naasay gipalit. Kabahin manggugkunin ni sa iyang mga napalit nga butang sa iyahang uyab nga di nakniya unta kuno makuhag balik. So mo na ni, bag-o pamanguni sila nagkauyab, pila gay edad aning iyahang uyab, nakalimot ko, wa man to gisulti, no? Pero murag duda ko, batan-on no? So unang pangutana, tungod kuno siyang kadesperada, ni uyon siya sa suggestion sa iyang amiga nga ipakuha ang motor nga dili mananghid ni Martin ug nanugo ra sila kinsay mo kuha. Pagka ngan nga siya kuno ay nagsugo niya, mahimo ba siyang apilon paghiha? Maamong ba siya? Posible gyud, no? Nga maamong gyud ka og kuha ana kay ikaw may nagsugo. So inig panahon, no, nga
ikaw na'y magpangupasanginlan ana, mao na gyud pod ni. Maangin gyud ka kay ingnon man nga gisugo ra ko. So namang guni lain-lain nga klase sa principal ang kanang mga mubuhat og krimen. Principal by direct participation, principal by inducement, principal by indispensable participation. Principal by direct participation, ikay ni buhat sa akto, meaning katong nagkuhas motor mo na siya nga klase, no, makihaan na siya. Ang kanang inducement ang nagsugo, posible gyud nga ikaw na, no, ang sugo nga diha sa gyud ka maigo, no, so muna ang chance moingon jud ko dako gyud pod, pero nam sa tay depensa ay kabalaka. Kaduhang pangutana, buwag na mi sa akong bana pero dili pa mi annulled. Bana paghihapon nako siya sa papel. Sports ra kaiming duha. Pwede ba nako siyang mapugos nga maoy mahimong abogado para nako? Og dili ba kaha ko mabali sa abogado ni Martin nga nag-uyab-uyab ko bisang minyo ko mao na din ha. Kung okay ra mo sa imong bana, ayaw na lang naggubta, no? Ang imuhang relasyon sa imuhang bana. Let it be peaceful at that. Kay basin siya na napud siya lain, wa na lang mo hilabtanay, but I hope time will come nga inyo nagyud ng tarungon ang inyo nagyud ng tarungon ang kahimtang inyong kaminyoon nga magpaanal na gyud mo. Inyong sitwasyon ba? At least inyohang ma-formalize nga wala na gyud mo'y sabit to ha. Kay lisod man kaayo kung naa. Anyway, ikatulong pangutana. Sa kalagot ni Martin nga nakuha nako ang motor ug dili nako iuli nun niya, gituok siya o gitamparos o witness ana ang yang miga kung naanay mo barog nga nag-abogado nako, dako ba nga kaso para niya sa iyahang pagtuok o pagtamparos nako na ako'y ebidensya nga nagpicture ko sa akong bunog. Aw kani bawsi gyud ta ani no, bago ra man gyud ta na mag-celebrate sa 18 days of activism on ending violence against women. Akani mo gyud ni grand finale nato, pwede gyud tang mo file og physical violence, no, RA 9262. Bawsi gyud kaayo ni. Pwede kaayo through your witnesses, mga medico-legal pag yun siguro unta to. Kung napay bunog nga makita, dapat immediately magpakurasyon gyud ta dayon sa kanang government hospital nga magpa-blatter gyud ta dayon. Ana gyud unta na dapat ha. Ikaw pa ug katapusang pangutana, naa siya'y letter nako sa dihang naghatag siya og buwak og nagpamatuod dito sa letter nga wa siya'y gasto bisag piso sa motor ug sa kondo. Naabay chance nga babawi ni nako, pwede ba to gamiton para pagpamatuod nga ako yung kwarta ang gipalit ato. That one and plus other proof of payment. Kung ikaw ang direktang nagbayad dito, naa nimong kopya sa resibo, mga testigo, mga cheque, mga bank details, mga padala nimo, pwede gyud na mo gamiton as proof nga ikaw gyud ang nagbayad ana ug wa siya'y tampo ug pwede man gud pud na nga joint ninyo, no? So muni kay nagpuyo man mo, no, you were together for a time, so pwede gyud na nato ma-consider nga co-owner ka, so dili gyud kaniya makihaan nga gikarnap nimo ang motor, no? Ang ownership lang niya ana dinha na nato basin mahimong issue, pero I don't think dapat ka ana mag-uol, pero I think you should pursue the vowsy case kay dili gyud na pwede nga dapatan ka, tukon ka, no, gitamparos ka ug usa ka laki ka relasyon pa gyud nimo, no? Bahala nagwa na mo basta kay dili man na license, no, dili man nagsuko siya nimo kasuko, pero nung kang mangabusar ka or manakit kag tao, ha? Mga sukintig paminaw, hinaot untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuwang programa. Kini gihapon sa tuwang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.